Ikatulong semana karon sukad malusad ang amnesty program sa mga nanga-impound nga mga sakyanan sa Mandawi. Apan minus pa kaayo ang na-claim sa tag-iya. Sa Hunyo 3 ang deadline niini. Kay kundili hayan masubasta ang mga sakyanan. Ang report ni Nico Sereno. Sukad malusad ang amnesty program sa mga na-impound nga mga sakyanan sa Mandawi nga nagsugod ni atong Mayo 3, duha pa lang ka mga sakyanan pulos motorsiklo ang na-claim sa tag-iya. Ang amnesty gihimo aron mahatagan og discount ang tag-iya sa mga sakyanan nga na-impound gikan tuig 2015 hangtod 2020. Daghan-daghan na diri ang nagpa-evaluate sa ilang storage fee. Ang ni kuha pa lang sa ilang motor, duha pa lang 5,000 o 15,000 discount. Ang uban, ani man gini, nagkuhan siguro, nagtigom ang kwarta, niya basin pa sa June 3. Wala na extension nga ihatag ang city government. Human sa Hunyo 3 nga deadline, kundi gyud maklaim, lihukon sa syudad ang pagpa-dispose sa mga sakyanan, pagpa-auction o pagdonar niini sa kabarangayan nga nanginahanglan. Ipaagi pa hinuon kini og lakang sa City Council. Si Council Jimmy nga iyaning kaning pwede pa magamit, i-donate na to sa kada barangayan. So muna yung objective na to. After donation, muna ng auction ang sunod. Sa impounding area sa Mandawi, kapin sa 1,000 ka mga motorsiklo ang na-impound sugod 2015 hangtod 2020. May 20 ka mga four-wheelers o 15 ka tricycle units. Apan sa inisyal nga pagsusi sa taga-team, gamay ra kaayo niini ang magamit pa ug muandar ang makina. 25 sa mga motorsiklo, 13 ka mga tricycle ug 3 sa mga four-wheeled vehicles. Ang uban, hayan ipasusi pa hinuon sa mekaniko. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.